nga buot nako nga atong pamalandungan karon mao kining gitawag og kapakyasan. Kapakyasan. O ang unuhan sa atong pagpamalandong mao ang pagkat-on gikan sa kapakyasan. Learning from our mistakes. Magkat-on gikan sa kapakyasan. Ang atong teksto gilimit lamang diha sa Josue kapitulo 8 bersikulo 1 apan nalambigit niining maong atong pagpamalandong ang kinatibuk-an nga kapitulo 7 o 8 sa basahon sa Josue o Joshua. Sa bersikulo 8 giingon nga ang Ginoo nagsulti ngadto kang Joshua sa dili pagkahadlok, sa dili pagkasagmuyo. Hinunoa dalhon niya ang tibuok kasundaluhan aron sa pag-atake sa Ai kay kini iyang igatugyan ngadto kanila. Mao kana ang unod sa atong teksto, ang katuyuan karon nining atong pagmamalandong mao nga unta mulambo ang atong kaangguhan nga may paglaom paniay taliwala sa kapakyasan nga atong naaguman tungod kay may higayon pa nga makigdugtong sa Dios. May higayon pa nga makigdugtong sa Dios. Nga kung sabton, unsa man ang mga kapakyasan nga atong naaguman, aduna pa kita'y paglaom kung kita pabilin nga makigdugtong sa Dios. Ang atong teksto mao'y tipik sa kasinatian ni Joshua. Kung atong hinumduman, si Joshua mao'y successor ni Moises. Sa dihang ningbiya na si Moises nining kalibutan ang Dios mismo mao'y nagtudlo ni Josue kon Joshua nga mamahimong leader puli kang Moises alang sa katawhang Israel. Niining maong kasinatian o tipik sa kasinatian ni Joshua gihulagway ang ilang kapildihan sa gubat. Napildi sila sa gubat. Naunta jutay lang ang ilang kontra, itandi unta sa ilang ginaghanon. Gani ang ilang estimate o bana-bana sa ilang kontra base sa taho nga gidala sa ilang mga espiya dito sa Ai nga paigo na ang duha ngadto sa 3,000 ka mga manggugubat sa Israel aron buntugon ang mga manggugubat sa Ai. O aron pagsiguro sa ilang kadaugan, naniguro sila pagpadala sa gitawag nato o maximum number. Ang ilang estimate og naay 2,000 mudaog na sila pildi na ang Ai. Pero ilang ibana-bana naay 2,000 ngadto 3,000 sa to pa labing ubos pildi na nga ni ang Ai sa 2,000 lang kasundalo. Samot na kung 3,000 kasundalo ang ipadala. O tungod man, nagpadala sila o 3,000 ka mga sundalo pag-atake sa Ai. Apan sumo palandungon nga kining 3,000 nakalasan og 36 kinabuhi o nanagan pa retreat gikan sa mga manggugubat sa Ai nga jutay lamang ang ginaghanon kay kanila. Ngano man nga nanagan man sila tungod kay nakita nila nga wala kanila ang panalangin sa Dios nga maghatag kanila sa timailhan, maghatag kanila sa kadasig, maghatag nila sa kaisog sa pagpakigasda. Mao kini ang atong mabasa sa Joshua kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 6.
Nahitabo kini nga kapildihan tungod sa sala ni Achan nga nagtago og mga butang nga plunder o mga butang nga nakuha gikan sa gubat. Mga butang kini nga naglambigit sa mga bililhon nga mga items sama sa bulawan unsa pa nga mga bililhon nga ilang nakuha gikan sa mga kabalayan sa mga nangapilde sa gubat. Gitawag ni og plunder. Unya, kining mga butanga, dunay mga butang nga gitudlo o gitugo ng Dios ngadto sa katawhang Israel nga dili nila kuhaon kundi ila kining himuon nga treasure kung bahandi alang sa Ginoo. Gitawag kini sa English og dedicated things. Dedicated things o butang nga halad alang sa Dios. Mo kini ang atong mabasa sa Joshua kapitulo 7 bersikulo 1. O nasayra na lang nila ang hinungdan sa ilang kapildihan. Ingon nga kapakyasan sa ilang pagtamod sa kabubot-on sa Dios. Bukat palandungon bisan pagani bukat sabton nga ang sala ni Achan o ni Achan nagkaamong sa kinabag-ang katawhan sa Israel. Apan pagtulon ang usab kini alang sa tanan nga ang Dios may sumbanan nga dili nato ma-question, dili nato masukna, dili nato malalis, dili nato ikapangatarungan. Tungod kay iya man ang tanang kagahom o pagmulutan sa langit o sa yuta. Doon na may desisyon ang Dios, doon na may paghukom ang Dios nga gihimo niya nga atong tan-aw daw dili makatarunganon apan wala kitay igong ikapangatarungan aron isukmat ilalis kini sa Dios. Pagtulunan kini alang kanato nga dili gyud mahimo nga manaway kita, magmahay kita, basulon ta ang Dios. Tungod kay unsa man ang atong dangatan kini pagbulutan sa Dios. Ug lagmit gidangata ang mga kabalasan ni kinabuhian tungod kay wala kita masayon sa iyang balaan nga kaubuton. Ug nagpatuyan kita sa pagsunod sa atong kaugalingong kagustuhan nga nasumpaki o nasumpak na sa kabubuton sa Dios. Tingali maglantugi ang atong hunahuna tungod kay diha sa basahon ni Ezekiel. Doon na may gisulti nga ang sala sa amahan dili ipaningil sa sala sa anak. O ni ang sala sa anak ipaningil sa sala sa ginikanan. Unya tingali bigong tanga ngano man nga doon na naman untay giingon sa Exodus 20 nga ang kapungot sa Dios mukuyanap ngadto sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan sa tao nga nagpakasala. Muna mo ingon ta nga husto pa ba kaha ang Biblia? Ha? Nagsulti pa ba kaha ang Biblia sa kamatuoran? Apan ang punto ni mao situational. Mag-agad sa kahinta. Mag-agad sa kahinta. Tinuod man ang sala sa ginikanan mukuyanap ngadto sa kabataan ngadto sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan tungod kay kasagaran sa mga kabataan na influensya sa kinaiya o batasan pang mga kinaiya o pabatasan sa ginikanan. Mao bitaw nga doon natay paborito nga panultihon, wakwak imong tatay, wakwak imong nanay, o dili din na panultihon, kanta ganit na. Wakwak imong tatay, wakwak imong nanay, ikaw kay anak man, wakwak kamong tanan. Mao na ang punto sa sala sa ginikanan nga mukuyanap ngadto sa kaliwatan. Ngadto na gani sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan.
Pero si Ecclesiastes nag-ingon nga ang sala sa ginikanan o sa amahan dili ikapaningil sa sala sa dili ikapaningil ngadto sa anak. Dili ang anak magbayad sa sala sa amahan. Pero ang punto niini mao nga ang pagpuyanap sa sala mao mahitabo lamang kini kung ang anak nimbulag sa impluensya sa masalaypon nga ginikanan. Apan kung dili kini nagabulag tungod kay dili nakidugtong sa Dios, ang sala sa iyang ginikanan mahimong iyang panulundon. Mao na nga kung wakwak iyang tatay, wakwak iyang nanay, way rason nga dili pud siya mawakwak kung dili siya mubulag sa impluensya sa pagkawakwak. Kung imong tan-awon sa atong barangay, dinhi sa Buskayan, bisan pa sa Kanlusay, o sa mga lugar nga kabisado kita sa mga tao. Kasagaran sa mga ginikanan nga o amahan nga palahubog, na adi muliwat nga anak palahubog. Kasagaran sa mga ginikanan nga sugaron, kana mga mamumuwag, na adi mga anak nga mamumuwag. Dili na ko ni ingat kong lain. Di lang ko mubisgot o mga ngalan. Kaya dili ko gusto magpakauwaw ang tao. Apan ang punto mao nga sa atong kasinatian, niining atong pagpuyok sa atong katilingban, atong makita nga dunay kasaypanan ang mga ginikanan nga napanunod o nahimo kasaypanan sa ilang mga anak. So, napaningil ang murag naapil na pagan ang anak. Ingon nini ang kahimtang sa Israel. Ang kasubuan alang sa Israel sa dihang ning sulong sila sa Jericho, nakigubat sila sa Jericho, mao nga ang mga butang, bulawan, mga importanteng butang nga giasoy sa Dios nga dili nila ibulsa kundi ilang dalhon ngadto sa treasury sa Dios. Idalhon ngadto sa panudlanan sa Dios. Na anay sila panudlanan. Nga kining mga butang nga dalhon ngadto sa panudlanan sa Dios apan si Achan nagtago og iya kay naibog siya kay mga mahalon ang maong mga butang. Pero gidili na ni kung dili kay si Achan ang gisultihan, kung dili ang kinatibok ang Israel gisultihan. Pero sa kinatibok ang Israel, si Achan nagkasupak niini. Ug ang iyang pagsupak nakaamong sa kinabakan. Ato ning dalhon sa atong pundok ingon nga Kristohanon. Sa Biblia, atong mabasa ang gitawag og church discipline. Nga kung dunay membro sa iglesia nga magpasiaw, human kini badlo nga makaduha o makatulo, pabiya o da kini sa pundok. Nga naman, ang iyang kasiaw magpintal o kanilhan sa mga wala magpasiaw. Ang sala ni Achan nagpintal o kaulawan sa katawhang Israel nga mauusab ang matang sa pagpakaulaw sa Dios tungod kay bantog ang Israel nga magtutuo sa buhi o matuod nga Dios. Busa kung doon na may kaulawan sa usa sa katawhang Israel, kaulawan na kini atubangan sa Dios. Kung madala kini nga sa kahimtang nato ingon nga pundok nga Kristohanon, nga kung doon na may usa ka nato dinhi nga padlungon. Panalitan inyong pastor, maayo lang muwali nga dili manapaw pero babaydor. Oh, ang inyong pastor muwali may tungod anang sala sa paghumog-humog pero inyong pastor di ay palahubog. Ngayon nga ang kinabuhi Kristohanon mo ay kinabuhi nga matinabangon pero ang inyong pastor di ay hakob. Dili gani makatan-aw sa kahimtang kalisdanan sa uban. Kung mao kini ang atong kinabuhi dan wala ako magpakaulaw sa akong kaugalingon lamang kundi gipakaulawan ko si Kristo nga akong manuluwas ug ang Dios Amahan nga nagsugo
kang Kristo sa pagluwas kanako tungod sa iyang gugma. Sa punto nga matawag nato nga ako nagsalikway sa Dios, nagsalikway sa gugma sa Dios tungod kay nagpasiaw ko, tungod kay nagpatuyan ko pagbuhat o mga kasaypanan, nagpatuyan ko pagpakibatok sa Dios, pinaagi sa pagsupak sa iyang kaumuton, inay unta kini akong kinabuhion. Tuhog. So ingon ini, pagtulunan kini kanato nga ang Dios may sumbanan, may basihan, may sukaranan, nga dili nato ma-question, dili nato masukna, dili nato malalis, dili nato ikapangatarungan, tungod kay iya ang tanang pagbulutan sa langit o sa yuta. Mao kini ang tataw nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinunan nga ang Dios magbubuot sa langit o sa yuta. Ang tanang butang ni ining kalibutana, ang tanang butang sa kinatimok ang universo, ubos sa pagbulutan sa Dios. Unsa may buhaton sa Dios nining kalibutana, wala kitay ikasugna, wala kitay ikapangatarungan, wala kitay ikatungina, tungod kay dili ang kabubuton sa tao ang matuman, kung dili ang kabubuton sa naglalan sa tao nga mao ang Dios na matuon, Dios na buhi, Dios sa Israel, Dios sa mga Kristohanon. Ingon unta nini atong kinanawan. Usahay kung dunay magkakakulian sa itong kinabuhi, daw musok na kita sa Dios, daw basulon ta ang Dios, o atong kwintahan ang Dios. Mayroon ta nga, Lord, ganun kinimang klasiha sa kahimtang ng akong gidangatan. Nganong nindangat mani sa akong pamilya, Lord? Nganong nindangat mani sa akong anak, Lord? Nganong nindangat mani sa akong apo, Lord? Nga nagpastor manunta ko, nagwali ko dito sa dalakit, dito sa nadiin-diing lugar. Nga imo kong gipadala, dito ko nagsangyaw sa imong pulong. Nagbaklay ko sa kabukiran sa akong kabatanon, nagwali sa kadalanan. Pero nganong kinimay akong gidangatan, dili ko angayan. Dili po mo angayan. Nga musok na sa Dios. Unsa man ang pait o lisod nga kahimtang nga inyong giatuman. Ngano tungod kay kini mao'y hagit sa atong pagpamalandong, pagsok na hinuon sa atong kaugalingon, diin kita napakyas sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Kung doon na may kakulian sa itong kinabuhi, dili kini nato ikapangutana ngadto sa Dios, kung dili labaw sa tanan, ipangutana kini nato sa atong kaugalingon, kung diin kita nagkulang, diin kita naglapas sa kabubuton sa Dios. Nganong gidangata ang lisod nga kahimtang, nganong gidangata ang mga suliran, dili kini angay isukna ngadto sa Dios, angay kini isukna sa atong kaugalingon, kung diin kita napakyas, diin kita napakyas sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang kasaysayan ni Joshua o sa katawhang Israel, tali sa kapakyas sa usa lamang katao nga mao si Akan. So dili ta pangutana, dili pwede magtungina ta sa Dios. Unsa man ang atong mga kalisod karon, unsa man ang mga kapait nato na sinati karon, dili ni nato angay itungina sa Dios. Tunginahan Ginoo nato ang atong kaugalingon. We are not supposed to question God for whatever difficulties we have. We have to question ourselves why we have these difficulties. Sama sa katawhang Israel, nindangat sila sa kalisdanan tungod sa sala ni Akan, napagan sila tanan. Kapag pagsok na sa Diyos, dili na pwede. Matthew 6:10, ang Diyos, ang kabubuton sa Diyos, mao'y matuman
sa langit ug sa yuta. Kini nga kapilihan sa Israel sa mga kamot sa ay, nakahatag og karason, nakahatag og kahadlok, bisan pa kasagmuyo sa kinabuhi ni Joshua. Kung atong masabot nga si Joshua nagpanaganana nga muatake pa sa ay. Gani, ang Diyos na mismo ang nagdasig kaniya sa pag-atake sa ay pag-usap. Uban sa pasalig sa Diyos nga maangkodan nila ang kadaugan. Mao kada ang giasoy sa atong teksto, ang Josue 8:1. So, unsa bay mga pagtulunan nga atong makutlo niini? Unsa bay mga pagtulunan nga atong maani o atong makutlo o atong kapanaminan sa kasinatian ni Joshua o katawhan Israel? Una, nga ang kapakyasan unta magatudlo kanato sa dili na pag-usab pa sa kasaypanan nga hinungdan sa atong kapakyasan. Kusmon ko, ang kapakyasan unta magatudlo kanato sa dili na pag-usab pa sa kasaypanan nga hinungdan sa kapakyasan. Kapakyasan nga kasaypanan nga nagdulot sa kapakyasan. Anay sa atong paghinumdum nga si Joshua wala masayod sa hinungdan sa ilang kapilihan batok sa ay. Namutana bitaw siya Ginoo, di naman may hain mami nagkulang ni ini. Nganong gidangat manamo ni Lord, ngano kapildi mami nga ikaw manangamong Dios nga sa among mga panaw sa pagpakigubat, wa mami pildi-pildi, sige mamigdaog ka ikaw manandango namo. Wala kalibutan si Joshua sa katarungan sa ilang kapildihan. Bisan gani ang kinabag-ang katawhan sa Israel, wala masayon sa rason ngano nga na sinati nila na nasugamakan nila ang kapildihan sa gubat. Gani, ang katawhan Israel apil ni Joshua daw nagbangutan sa ilang kapildihan. Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Ang Diyos na ang nagbutyag ngadto kanila sa ilang kapakyasan nga nagdulot sa ilang kapildihan. Hinoon, nasakpan na yun si Akan o nasilutan sumala sa kalandaan nga ilang gitamdan. Josue o Joshua, Kapitulo 7, versikulo 26 ngadto sa 20. Versikulo 25 ngadto sa 26. Joshua chapter 7, verses 25 to 26. Dinhi gihatagan kita sa pagtulunan na wala gyud ay natago atubangan sa Dios. Dautan man o maayo, walay natago sa Dios, walay nalilong sa Dios. Naiprueba na Proverbio Kapitulo 15, versikulo 3, Jeremias Kapitulo 23, versikulo 24, versikulo 25. Mga versikulo kini nga namahayag nga walay nalilong, walay natago atubangan sa Dios. Tanang lihok sa tanang tao, tanang lihok sa tanang tao, ang atong tanang mga binuhatan, wala malilong atubangan sa Dios. Tanang lihok sa tanang tao dinhi sa kalibutan nasayran sa Dios, bisan paggani ang kasaypanan sa usa ka tawo nga natago sa mga mata o kasayuran sa ubang tao, kini nasayran sa Dios. Jeremias Kapitulo 16, versikulo 17. Bosa likayanta ang pagkumpiyansa nga mabuhat kita og sayo tungod kay walay mga mata sa atong isig katawo nga nagtanaw. Dili nato kalimtan ang giasoy
sa Salmo Kapitulo 14 nga ang mga mata sa Dios nagsuroy-suroy sa kalibutan, nagtanaw sa mga maayo ug daotan ug sa ingon walay butang, walay mga buhat sa tao nga nalilong katubangan sa Dios. Tanang mga butang dayag sa Dios. Bosa likayat ang pagkumpiyansa nga pwede ta bubuhat o kasaypanan tungod kay wala may mga mata nga nagtanaw kung ato kini buhaton. Gani matod ni Haring David, ang Dios nagpahiluna sa atong kalapasan diha sa iyang atubangan. Grabe, no? Ang atong sala nga nias kalimutan gipahiluna niya ini atubangan sa Dios dito sa iyang puloy-anan nga mao ang langit. Kung tubayan ta ang pagpanabot sa asoy ni Haring David, ang Dios nagpahiluna, nagplastar sa atong kalapasan sa iyang atubangan. Ug ang atong sala nga tinago dayag diha sa kahayag sa iyang naong. Nga kung sabton, ang hain tong naong sa Dios, makita niya ang tanan, maayo ug daotan, walay sipyat sa iyang kinanawan. Mao kana ang pamahayag sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 8. Hinoon, nakabaton sila og paglaog. O gani, napahilo na ang paglaog nga nahimong katumanan. Kay human nalimpyuhan tungod sa kasaypanan ni Akan, gimando sa Dios ngadto kang Joshua ang pag-atake pag-usab sa Ai. Niini nga higayon, garantisado na ang ilang kadaugan. Joshua Kapitulo 8, versikulo 1b. Gani nindaog man yun sila. Mao kini ang asoy sa Josue Kapitulo 8. May mga pagtulunan kita nga mahampat o kapanaminan sa kasinatian ni Joshua o katawhang Israel. Una, ang pagsugid sa kalapasan. Ilabi na kung ang Diyos mao'y magpadayag o magbutyag niini. Sa kahimtang sa Israel nga natago kanila ang sala ni Akan. Wala sila ikapanugid apan sa dihang dimando na sa Dios nga mga tubag na ang mga leader sa Israel ning abot ang panahon nga gipakumpisal si Akan ug tuod man nanugid siya sa iyang kalapasan. Sa mao nga pagsugid napapas ang kapungot sa Dios sa kinatibuk ang katawhan sa Israel ug ang iyang silot na punta lamang kang Akan. So ang pagpanugid ni Akan nakasalbar sa katawhang Israel sa daghan pang kamalasan nga mahitabo. Nadiskuhido man si Akan, kaya bato-batoan magito siya ngadto sa kamatayon, apan nahimo kining panalangin sa kinabag-ang katawhan sa Israel. Nga kung sabton, ang pagpahigawas sa dautan diha sa katilingban, makahatag mahimo kining panalangin o kabulahanan alang sa uban. Tinuod biya mo na, matod pa nila, kung ang prutas na ay usa kadunot, matakdan mo kadunot ang uban. Kung man gani, nga luna na yung saging lata-lata, natuhaan lagi na lata-lata, kay makaamong na sa uban. So, ingon niya na, ang pagtago sa sala, walay idulot nga kaayuhan. Gani, ang natago nga sala ni Akan o ni Akan nakaamuman sa kinabag-an nga katawhan sa Israel. Napildi sila sa gubat, butang nga naghikaw kanila sa kalampusan.
o matod sa maalamon siya nga nagtago o nagtabon sa iyang kalapasan dili gyud magmauswagon. Imagine kung duna di ay tay mga sala nga gitipig-tipigan, mga sala nga wa nato ikapanugid ngadto sa Dios, mga sala nga wala nato ikapanghinulsong at ubangan sa Dios, mga sala nga padayon natong gihambin, dili di ay ta makalaom o kalambuan sa atong kinabuhi. Dili di ay ta makalaom o pagkuswag sa atong kinabuhi. Kay matod pa siya nga nagtago o nagtabon sa iyang kalapasan, dili gyud mauswagon. Apan siya nga nagsugid o nagbiya ni ini makakabot sa kaluoy sa Dios. Na-prueba na Proverbio, Kapitulo 28, versikulo 13. So, ang mga sala nga wala nato masugid ngadto sa Dios. By the way, kung manugid naman lang mo sa inyong sala, ayaw na lang rin ako, kay wa ko'y bindita, i-wish ninyo, para makapronounce ko nga napasaylo mo. Makapasaylo man ta sa sala sa tulisig ka tao, apan ka na pasaylo nga tawhanon o kinahanglan nga kinasingkasing aron pasinunggan sa Dios. Kaya matod pa sa Dios, ang inyong pasaylo o din sa iyo ta, pasaylo o magpulito sa langit. Kapag dili kinibuot nagpasabot nga anak ko mo confess nimo sa akong sala. Nakasala ko ni butang ko lang, nakasala ko ni Inda, aray ko mo sugid ni Grisya. Adto ta ko mo sugid ni Inda, nga nakasala ko nimo. So, kasi 2 taon, dili kay adto ko sugid ni Grisya. Dili kay adto ko musugid sa pastor na, pastor, nakasa akong Inda. Maripis na. Nakasa akong Grisya. Nakasa akong Yolanda. Mauto nga naglunok ang taknuban tungod kay nasukok si Yolanda sa akong kasalanan. So, angay nato hinumduman nga ang pagsugid sa sala ngadto lamang sa buhi o matuod nga Dios, dili ngadto sa atong isigataw gawas kung ang atong isigataw nga gisugiran sa atong sala mao ang atong gipakasad-an. Tungod kay matod pod sa ni Apostol Pablo, confess your sins one to another. Kung nakasala ko ni Grisya, si Grisya, kung kumpisila nakasala ko ni mo. Kana kung wa masayon si Grace nga, ako siya na satan. Siya Grace. Kasi ino ako nga kung gikawat o ngingong satina. So, ingon niya na ang matang sa confession. Pero ang pagpanugid yun sa atong kasalanan tungod kay napakyas kita sa pagtuman sa kamuton sa Diyos, direktamente unta kini nga atong buhaton ngadto sa Dios. Kay dili maayo nga magtago kita sa atong kalapasan nga wala nato ikasugid ngadto sa Dios uban ang pagpangamuyo sa kapasayloan. Tungod kay maghatag lang kini nato og kamalasan, matod sa Biblia ang nagtago o nagtago siya sa dili gayud magmauswagon apan siya nga nagasugid o nagabiya sa kasaypanan nga iyang gisugid makabaton sa kaluoy sa Dios. Proverbio Kapitulo 28 versikulo 13. Ingon usab nini ang atong kahimtang. Dili nato malimod bisan sa atong kaugalingon ang atong kalapasan. Dili kini malimod ang atong kalapasan. Kay ibutyan gyud kini sa Dios kanato sa nagkalain-lain nga paagi. Pananglit kung doon na tayo sala nga nabuhat, pero di man kita kahibalo kasa bata o patag kahibalo sa kamubuton sa Dios. Mo magani nga importante gyud nga masayod ta sa kamubuton sa Dios. Aron makamatngon ta sa atong kasaypanan. Pero ingon nato nga nagbasa og Biblia. Ingon nato nga nagtuon og Biblia.
Nasayod ta kung saan kaugon sa Dios. Nga kung lapason ta kini, doon na yun kini epekto sa atong kinabuhi. Kung kini epekto sa kinabuhi, mao ang mga kamalasan, mao ang mga kapatyasan, mao ang mga suliran nga usahay atong isukna ngadto sa Dios, nga unta angay man kini isukna sa atong kaugalingon kung diin ba kita nasayo. Saan tayo nagkamali? Ha? Kita untay manukmat sa atong kaugalingon. So, angay sa atong pag-amping nga ang kasaypanan o ang atong mga kalapasan adunay epekto nga bisan pa kung kini atong itago, kini ibutyag yun sa Dios. Manalitan ang kahadlok o kabalisa sa kasing-kasing hunahuna kung may kalapasan kita nga mahimo. Kabalisa nga maghikaw sa kalinaw o kalipay. Gitawag kini og nakonsensya. Kung doon natay kasaypanan nga nahimo, musanap sa ato kasing-kasing ang gitawag og guilt feelings. Usa may guilt feelings. Pagbati nga nakasala. Pagbati nga nasayo. Makonsensya kita sa atong kalapasan, sa atong pagkulang, sa atong mga kakulangon, sa atong mga kalapasan, sa atong mga kaluyahon. Mabalisa kini, makabalisa kini sa atong tanla, sa punto nga mahikawan kita sa kalinaw ug kalipay. Makonsensya kita sa dautan nga nabuka. Naa ba nga makonsensya? Naa. Mabasa kini sa Job kapitulo 27 bersikulo 6, sa Salmo kapitulo 38 bersikulo 4, bisan pa sa mga buhat kapitulo 24 bersikulo 16. Nag-asoy kini nga makonsensya di ay kita sa atong mga kasaypanan. Ug mao kini usa sa daghan nga mga paagi nga ibutyag sa Dios kanato ang atong mga sala. Kung dapat magkini higayon na panahon nga makonsensya kita. Nahinumdum ko sa dihang ang doktor, tulo ka doktor, duha ka doktor, ningingon nga hopeless case ang akong sakit. Kadtong nag-bleeding ko nga ka-19 ko nasun o hospital. Grabe-grabe nito na ako yung hospital record na. 19 episodes, 19 times of confinement sa hospital. Diha lang sa Cebu. Ang final na ko nga confinement dito sa adto unta to sa St. Luke's, pero tungod kay ang doktor naluoy sa akong kahimtang, ngayon siya, wala na kayong pera. Yung record mo dito, 19 na, 19 times that you have been confined, wala na kayong pera. Dito sa St. Luke's, 4,000 per day ang bayaran mo dito. O sige, magamutan tayo doon sa aking hospital, sa iyahang hospital na siya mo'y direktor. And that was sa Santo Tomas Hospital. Ninumdum lang ko sa istorya ba nga dihay usa ka protestante man ko niya. Ang Santo Tomas Katoliko ng hospital, nga nung dito man ko nakadawat o free nga treatment, free nga tambang. God will make a way. O, ninumdum ko sa istorya nga dihay usa ka babae nag-ampo. Ingon siya nga, wala na ko'y makaon, Lord. Wala na ko'y
Dili na nako matakbo ang akong panginahanglan. Tungod kay nag-inusaran na lang ko ng kalibutan. Dunay dato nga atheist nga wala Ito Ginoo. mo nga way pagtuo og Dios, nakabati sa iyang pag-apo. So karon nagsugo siya sa iyang boy nga palitan na yung bugas, palitan na yung mga grocery, dalhaan ng bayhana. Unya, ingna nga ni ay bugas, ni ay mga groceries, gipahatod ni Satanas nga hanimo. Si Satanas naghatag ni ini. Kung siya gibuhat siya nga, ay, salamat, gamhanan yun ang akong Diyos, kay bisan si Satanas, iyang subuon pagtagbo sa akong panginahanglan. Correct. Ha? Hanggang yun, hallelujah! Amen. Praise the Lord! Nga bisan ang yawa, gisubo sa akong Diyos aron magbuhat og maayo alang kanako. So, ingon unta niya na ang atong tinanawan sa kinabuhi. So, may mga kabalisa man kita apan angay kini isugid uban ang pagpangayo o pasaylo. By the way, ang konsensya, ako nang diskutado, hukok yun o kahimuan. Pruiba niya na atong mabasa sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 6, versikulo 24 ngadto sa 25, kung ato kining matandi sa Salmo, Kapitulo 51, versikulo 10. Nga ang kasaypanan sa kasing-kasing, uban ang pagpangayo sa pasaylo sa Dios, dako ang kasaypanan nga atong isugid sa kinasing-kasing ngadto sa Dios, dako o kaayuhan alam sa nagpanugid niini. Dako og kahimuan. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 6, versikulo 24 ngadto 25, ug Salmo, Kapitulo 51, versikulo 10. Gibuhat kini sa katawhang Israel diha sa bayhon sa pagbalaan sa ilang kinabuhi. Josue, Kapitulo 7, versikulo 13 ngadto sa 14. Ug mao usab kini ang Kristohanon nga kamanduan alang kanato nga magasugid kita sa atong mga sala ngadto sa Dios, ingon nga bayhon kini nato sa pagbalaan sa atong kinabuhi. Dili kita mahimong balaan kung wala ang pasaylo sa Dios. Sama nga dili kita mudaog sa mga hagit sa kinabuhi nga atong hinagbuan kung dili kita napasaylo sa atong sala o nagbalaan sa atong pagkalingon. Walay pag-ampo nga pasidunggan sa Dios kung wala kita nagpanugid sa atong mga kasalanan o wala kita magbalaan sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga mahapat nato o kapanamina nato sa kasinatian ni Joshua o katawang Israel mao nga kung galing may mga kapakyasan kita, di kinahanglan ang pagtratar niini sa labing dali nga panahon. Ngano, lisod na nga makabsan ta sa kinabuhi nga balon ang sala kay niini mahikawan kita og luna sa gingharian sa Dios. Gusto ko mutuo nga ang 36 ka mga tao nga nangamatay sa gubat, ang 36 ka kasundaluhan sa Israel nga nangamatay pag-atake nila sa Ai. Gusto ko mutuo nga katong katotohanan mga bandulong ito, nahimo silang kalas. So, ingon usab ni ana nga kung ugaling may kapakyasan kita, di kinahanglan ang pagtratar niini sa labing dali nga panahon. Tungod kay lisod na kung hiaksan kita sa kamatayon nga nagbalon o kasalanan. Kay sa mao nga kahimtang dili gyud kita
makapanunod sa gingharian sa Dios. Mao kana ang dayag nga aso sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 21. Nunod niini mao ang matinud-anon nga pagtutok kung pagsintro sa atong kinabuhi ngadto sa Dios. Nga kung sabton magbag-o sa atong pagkinabuhi, dili na unta magpagapos sa sala kay lagi ang bayad sa sala mauman ang kamatayon ug ang kahulugan niini mao kamatayon mauman ang kalaglagan sa kalag didto sa impierno. Kay kung dili ta makapanunod sa gingharian sa langit, asa man di ay ta paingon nga ang dapit sa tao mahulog raman og ay hadtuhan sa mga tiunay nga magtutuo sa Dios langit, sa mga mini og pagtuo sa Dios, sa mga haguka sa pagtuo sa Dios, gani sa mga walay pagtuo sa Dios ang ilang dapit mauman ang inferno. So duha lang kadapit ang nagpaabot sa tao, langit o inferno. Parihara nas kanta nga ang tao duha ra mo'y kamot, the left and the right. I have two hands, the left and the right. Kung dili man ta right, adto kita sa left. So kung dili ta malangit, adto kita sa inferno. Ingon niya na kabilinhon ang atong pagpakidugtong sa Dios. Ingon niya na kabilinhon ang atong pagkidugtong sa Dios. Bisan kahapon nasugamat man kita o kapakyasan. Kay unsa man ang atong kapakyasan, magtudlo unta kini kanato nga dili na kini pagabalikan pa. Unsa man ang atong kapakyasan, ang atong kalapasan, ang atong kasalanan, magtudlo unta kanato nga dili na kini balikan pa. Naay kamanduan niini, naay pagtununan niini na nga, mabasa ka na sa Juan, kapitulo 8, versikulo 11. Kini tungod kay delikado ang pagbalik-balik sa pagpakasala. Kay kung balik-balikan ta ang pagpakasala, may kakulian kini nga labaw pa sa mga kakulian nga gidulot sa atong una nga kasaypanan. Mulabaw pa. Kung nakasala kita karon, unya napasaylo na unta kita apan atong gibalikan ang maong pagpakasala, ang epekto niya na labaw pa sa una nga epekto nga atong masinati. Mula gingon nga ang kamalasan labaw pa sa dihang balikan ta ang pagpakasala. Ang ikaduhang pagtulunan mao ang kapakyasan, Juan 5:14 diay nga kung atong balikan ang atong kasaypanan, ang katulian sa atong kinabuhi, ang kamalasan ng mudangat sa kinabuhi, kung nagbalik-balik kita sa atong pagpakasala, mulabaw pa kaysa unang mga kamalasan nga atong nasinati. Juan kapitulo 5 versikulo 14. Busa ang kabaguhan alang sa kahimuot sa Dios. Roma kapitulo 12 versikulo 2. Ay kaduhang pagtulunan mao ang kapakyasan maghimo unta kanato nga mapaubsanon ug mapuslanon. Ang kapakyasan maghimo unta nato nga mapaubsanon ug mapuslanon. Failure should help us become humble and useful. Ang kasaysayan sa kinabuhi ni Cain, usa ka panag-ingnan nga nagsalikway sa pagkat-on sa pagtulunan sa kapakyasan. Si Cain napakyas sa pagkat-on sa pagtulunan sa kapakyasan. Napakyas siya sa pagpahimuot sa Dios sa matang sa halad nga iyang gihalad. O gusto ko mutuo nga ang kasing-kasing sa paghalad ang gitan-aw sa Dios. Muna yun nga, naghalad man si Cain apan pakitang tao lamang.
Oo. Pariha na sa buhatag o testimony nga inguni ni kuno kanindot, inguni ni kanindot. Apan di ay pakitang tao lang ang maong kanindot. Minumdum ko nga diay sa kuan hilak-hilak pa. Nga iyali binangga iyang amahan. Iya kuno nga nag-atiman gyud siya sa amahan. Kay ang iya kuno mga igsoon ng banula ang magtagal. Dahil gisweldo ka na siya itong pagkatiman. Kailangan patuo ang katawan na siya rin nag-alima siya ng mga pero ang mga igsoon dahil nagsweldo niya araw dalimahan nila naman. Iyang gipatuo ang mga tao sa iyang palibot na mahal niya yan ang pinangga niya. Siya rin ginagalan sa kanang siya rin ginagmalasakit. Murag si Cain. Naghalad si Cain ug halad ngadto sa Dios apan pakitang tao. Butang nga wala kahimot sa Dios ug butang nga warning sa Dios ngadto kang Cain nga wa siya mudawat. Dili niya dawaton ang halad ni Cain. Apan ang halad ni Abel nga kinasingkasing gidawat sa Dios. Unsa man ang atong ihalad, usa ka libo man o usa ka dako, usa ka bulig saging man o usa ka kabuok kamote, kung material ang atong halad, kung ang atong kasing-kasing cheerfully giving that offering, di kahimot ana sa Dios. Minumdum ko niya ito, panahon na paghalad, di lang po mo sulti kay parintira ba na mong indaw ni Grace ko. Atay na lang ako. Halad ganito siya, inig suroy na sa offering plate, anak yun niyang kamot. Ablis pitaka, na kumutong dito niyang pinakadako nga denomination. Niya ang kinalakan niya ito kay usa na gatos man. Iya ginag-iisa usa. Nakita ginako ng tawanan. Pinangga puguan ng tawanan. Pero kagado ang pakitang tao ang iyang buhat sa kayo. Iyang maghalad. So, ni ini nga pagsalikway sa Diyos sa iyang halad o pagdawat sa Diyos sa halad sa iyang so nakabaton siya o kabungot sa iyang so. Wala siya makaton. Wala niya dawata ang pagtulunan sa Diyos nga magpubong unta siya kugalingon. Naglaraw na hinoon si Cain sa pagpatay sa igsoon, ganit napatay yun niya. So si Cain mo'y tao nga wala maminaw sa warning sa Diyos. Kita, ingon nga mga Kristohanon, giwarningan punta, mahitungod sa kasalanan, ang Biblia natubog sa mga panag-ingnan, sa mga nagkalain-lain kasaypanan nga nahimo sa katawhang Israel, bisan pa sa mga katawhan na Kristohanon puno sa panahon sa atong Ginoong Kristo sa mga apostoles. Napatik sa balang kasulatan, napatik sa Biblia ang nagkalain-laing matang sa kapakyasan, nagkalain-laing matang sa kalapasan. Warning kini alam kanato nga unta dili kini nato buhaton pag-usab o dili nato kini yanangan. Si Cain warningan parwala niya kini tumana. Unsay nahitabo ni Cain na himo siyang tinonglo. Giwarningan si Cain sa dili pagbuhat o dautan, sa dili paghimong kasaypanan, apan iya kining gihimo, so nagdulot kini niya og kaalautan. Genesis kapitulo 4 bersikulo 2 ngadto sa 7. Warning kana, o kay wa man siya maminaw, nahimo siya kinunglo. Genesis kapitulo 4 bersikulo 10 ngadto sa 12. Tingali mo na mo kung sa may kahintal sa tao na tinulog.
ang kahintang sa tao nga tinunglo sinalikway sa Dios, gipasagdan sa Dios nga mga naong o kwarta. Wala untay mga buaya sa atong pangagamhanan kung dili pa mas buaya ang mga botante. Daghang magbasol, daghang manaway sa mga korap na politiko, apan wala nila sawayang ang ilang kaugalingon nga korap nga ningdawat o kwarta sa ilang boto. Mas korap ang namaligya o boto kaysa namalit o boto. Mas korap tungod kay ang desisyon sa politika anaa sa kamot sa mga botante. O kay ang desisyon sa mga botante mauman ang pagbaligya sa ilang boto dan ang mga politiko nga gibotohan o nakapalit silang boto mangita gyud o itapal iabono sa ilang naggasto hinungdan nga nagwakat ang korupsyon sa nasod. Kung doon na may basulon sa Pilipinas sa korupsyon sa gobyerno, ang basulon kana mao ang mga Pilipino nga botante nga naong o kwarta. Hinawat nga ang tanang nakadungog nini, makonsensya unta kung namaligya sila og boto. Sa grasya sa Dios wa pa ko kamaligya sa og boto. Ang plano mga niyong takong kandidato kay gusto unta ko nga dunay kausaban sa panggobyerno, pero nahibalog yung ko nga di ko mudaog. Binismos kaya mo kandidato kong kapitan. Kung ato unaon-naon, mag-isgot o kinaadman, mag-isgot o kasinatian, bahin sa panggobyerno, murag dili tingali ko lupigon. Pero kung kandidato ko kapitan nini, sigurado ko kundi ko mudaog. Labi na ka ito mga panahon ko, wala nagbubog-bubog, di kumbutar na. Mga panya, batok-batok na ako, hindi butaran. Hindi na napain mo, buhimo niya na ang barangay resolution, hindi na nakainom. Dili ko mo daw. Kung ako palito nila moto, di yung tingali gapon ko mo daw. Kaya na naman po yung ilang filosofiya nga dawata ang kwarta pero ayaw ang imong baluta. So, bad shot ni hapon. Bisan galing mo dagay, bisan pa tingaling mo kandidato kung pagka-barangay tanod, kung na may barangay tanod, kandidato na, di ko daw. Bisan pag voluntaryo ko nga mahimong membro sa lupong taga-pamayapa, di ko daw ato. Di ko naman ito. Nakas kamatuuran. Ang mga nagbarog sa kaumuton sa Diyos, ang mga nagmantala sa pulong sa Diyos, sa kurap na katilingban, dili yun pwede mga lagad. Balibaran yun ka, anang mga tawanan. Sungay man ko, November maghaang barangay eleksyon, ako nang i-announce karon na mudagan ko pagkakapitan. Tanaw na ko o mudaog ba ko anong baryo nga akong gitubuan. Baryo nga gipuy-an sa akong mga kaliwatan. Ha? Mu-announce na ko, mudagan ko pagkabarangay kapitan karong November 2026. Pero muingon na yun ko daan, na di ko kadaon. Muna nga, kandidato na ko, bahala kayo mo boto. Pagsota, kung doon na mag-iwoy tinuod ng mga paryente din nga nagtanaw sa kinaadman o katapos sa panggamhanan. Kaysa nagtanaw lamang o palakasan. Dili man ay personal ang atong mga pagmantala din ang ato lang mao nga maghatag kita og mga panag-ingnan nga atong kapanaminan alang sa kalambuan sa atong kinabuhing Kristohanon, kinabuhi nga nagsunod sa kabuoton sa Dios. Si Apostol Pedro mao'y usa ka panag-ingnan sa tao nga nagtagad sa pagkat
pagkat-on sa kasaypanan. Pagkat-on gikan sa kasaypanan. Humaniya ilimod ang Ginoo sa makatulog. Siya nakaamgo nga siya nakahimo og kasaypanan, nakahimo og kalapasan. Apan, nakat-on siya. Naedukar siya sa maong kalapasan sa punto nga ninghilak siya niini, gihilakan kini niya og pag-ayo timan nga siya naghinunsod o nagasugid siya kasaypanan. Mao kana ang atong mabasa sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 72, bisan pa sa Lucas Kapitulo 22, versikulo 61 ngadto sa 62. Nakahimo man og kasaypanan si Apostol Pedro apan iyang gibasulan, iyang gihinulsulan, iyang gihilakan ang iyang kapatyasan. Ug tungod niini gipasig-uli siya sa Dios. Gipasig-uli siya sa Dios. Butang gini nga angay nato nga kutluon ingon nga pagtulunan nga di ay kung kita mapakyas may paglaom pa diha sa paghinulsol o pagpangayo o pasaylo sa kalapasan. O sa kinabuhi ni Apostol Pedro gikan niadto iyang pagbasol o paghinulsol nagbago siya. Nahimo siyang matinunanon nga nagasunod sa Ginoo diha gani sa malipayon nga pagpangalagad bisan taliwala sa mga pagpanlutos nga gibuhat ngadto kaniya. Mao kana ang atong mabasa sa mga buhat kapitulo 5 bersikulo 41 ngadto sa 42. Gilutos man si Apostol Pedro apan malipayon siya nga alagad sa Ginoo. Now the kanta, and leaping and walking and praising God. Naman, maunang hulagway sa kinabuhi ni Apostol Pedro. Nagalukso-lukso siya sa kalipay tungod kay gilutos siya sa iyang pagpamalagad ni Kristo. Kita o lutoso na ganita, di nataganan mo alagad. Maglikay ta, labi na pagwali, maglikay ta nga naay maigo. Pero wak man tay tuyo nga manigo. Ang pulong sa Dios manigo man yun kung ang igon sala. O kung kita naghambi niya ng sala, kita ang naigo. Dili ang pastor nanigo, ang Biblia nanigo, ang Dios maoy nanigo. Busa dili angay tunginahan ang magwawali. Kung ang magwawali, nagwali, pinasikat sa kamaturan, ginamit ang balaang kasulatan. Tungod kay ni ini nga punto, dili na ang pastor nanigo, kung dili ang Diyos. Pinaagi siyang pulong nga napatik diha sa balaang kasulatan. So si Apostol Pedro, mo usa ka panigingnan sa tao, nga nagtagad sa pagkat-on gikan sa iyang kasaypanan ug naghinulsol niini, nagpasol na hinulsol niini ug sa maong paghinulsol napasig-uli ngadto sa Dios ug sa diha napasig-uli siya ngadto sa Dios, matinud-ano na siya nga nagaalagad pagsunod sa kaulon sa Dios, gani kalipay na niya ang pag-alagad sa Dios bisan pa kung siya ginalutos. Bisan si Apostol Pablo nakaambo sa iyang kasaypanan sa pagpanglutos sa mga alagad sa Ginoo o sa maong kaambuhan na hinoon siyang matinunanon nga alagad sa Ginoo. Gisaguban niya ang daghang kalisdanan tungod kay nagpagkat-on siya sa iyang kapakyasan. Unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 23 ngadto sa 28. Mao kana ang teksto nga nagulagway sa mga kalisdanan ni Apostol Pablo sa iyang pagkakat-on gikan sa iyang kapakyasan ngadto na sa pagpakinunot sa kalubuton sa Dios diha sa matinud-anon nga pagpangalagad. Ang kapakyasan usa ka pagtulunan nga unta magdala kanato sa kabag-uhan.
ug mahimo kini kung magpakakat-on kita sa kasaypanan nga atong nahimo. Dugang niini mao ang pag-ila sa espirituhanong hinungdan sa atong kapakyas. Ngano ba nga napakyas ba? Ngano ba nakasala banta? Si Apostol Pedro napakyas pinaagi sa paglimod sa Ginoo tungod sa iyang kahadlok nga mapagan siya sa kahimtang sa Ginoo nga gidakop na. Muna iyang gilimod ang Ginoo. Hadlok siya na mapagan sa kahimtang sa Ginoo nga nahimo ng dinakpan sa mga Hudiyo. Mao kada ang atong maninaw sa Mateo kapitulo 26 versikulo 69 ngadto sa 71. Si Apostol Pablo napakyas usab sa pag-ila sa matuod nga kahimtang sa Ginoo tungod sa iyang kamatinud-anon sa iyang Hudiyo nga relihiyon. Hinungdan nga ng lutos siya sa mga unang Kristohanon. It was zealousy over religion. Umaupod gini ang hitabo karon. Ang mga relihiyon nga nagmantala sa kamatuoran, yang iran sa mga mini nga mga relihiyon. Lutoson sa mga mini nga relihiyon. Bugal-bugalan sa mga mini nga relihiyon. Sa walay pag-ambo sa ilang kaugalingon, sa wala ganay pagsusi sa ilang pagbugal-bugal kung angay ba kini. So, ingon niya na kat-on. Magkat-on kita sa atong kasaypanan. Isalikway ang sala nga hinungdan sa kapakyasan, unya magkat-on sa sayop nga nahimo, unya hugdan ang determinasyon kung desisyon sa dili na pag-usab sa kasaypanan nga nahimo. Dili itong desisyon nga naa sa awit nga nag-ingon, dili na gyud ko mo usab ka usa na lang. Dili na mao ang desisyon. Once we decide to abandon sin, we must make that decision firm. Pursue it to the end. Mao na gihulagway sa kinabuhi ni Apostol Pablo, sa kinabuhi ni Apostol Pedro, o sa kinabuhi ni Antong matinud-anon nga nagsunod sa Kristohanon nga mga kabanduan, Kristohanon nga mga prinsipyo, Kristohanon nga mga pagtulungan. Ay sa atong paghinumdum nga ang atong kapakyasan mao ang tumong sa grasya sa Dios. Wa man ta maginahanglang grasya o wa pa ta kasala. Wa man ta maginahanglang grasya kung wa ta maginahanglang kaluwasan. Apan tungod lagi kay nakasalat man ta og luwatan sa himaya sa Dios nagkinahanglan kita sa kaluwasan. Nagkinahanglan ta sa kaluwasan. So ang atong kapakyasan mao ang tumong sa grasya sa Dios. Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9. O katuyuan sa pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong sala mao tumong sa grasya sa Dios o katuyuan sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan. Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Dili o dili na gyud kini makulang. Ang grasya sa Dios o ang paglukat sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa kasalanan dili na makulang. Kay saad sa Dios nga ang iyang grasya paigo kaayo sa atong panginahanglan ug ang iyang gahom nahimong himpit diha sa atong kaluyaw. So dili ta ma-discourage. Kung doon naman tayo mga kasaypanan, ako kinihinusulan o pangayuan o pasaylo sa Diyos o gikan niya na kinabuhi una ang kausaban nga mao ang pagsunod
sa kabuton sa Dios. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 9. Nga kung sabton, ang grasya sa Dios dili lang nagluwas diha sa pagpasaylo sa atong kalapasan o kasaypanan, kundi nagagahom usab kini sa mga nakigdugtong sa Dios sa punto nga makabangon sila gikan sa kapakyasan. Makalaom o makasalit kita nga ang atong kapakyasan dili babag alang sa pagdiskubre sa kagahom o kusog sa Dios. Ang Biblia nagahatag sa pasalit nga ang atong kaluyahon, ang grasya sa Dios mao ang atong kaabatan. Kaabatan sa pagbangon gikan sa sala. Gikinahanglan lang nato ang mapainubsanon nga paghinulsol o matinud-anon nga pagliso diha sa pagbiya sa sala o pagtuto sa Dios. Pagsulod sa iyang kaluoton nga gihulagway diha sa kabaguhan sa atong kagawian, kabaguhan sa atong batasan. Matod ni Propeta Isaias, ang Dios naghatag og gahom niadtong naluya o kaniya nga walay kabaskog. Ang Dios nagadugang og kusog. Isaías Kapitulo 40, versikulo 29. Ikatulo o katapusan nga pagtulunan nga atong kapanaminan gikan sa kasinatian ni Josue o sa katawong Israel mao nga ang Dios nagapamuhat bisan sa kapakyasan. Nga ang Dios nagapamuhat bisan sa kapakyasan. Kung atong hinumduman si Adan o si Iba napakyas sa pagtamod sa kabubuton sa Dios. Ningingon ang Dios, dili ka mukaon na ng tasihas kahoy, dili ka mukaon sa bunga ng kahoy, pero napakyas sila. Pero nagpasagad ba ang Dios? Gibiyaan ba sila sa impet? Wala. Ang Dios nagapamuhat hinoon sa ilang kapakyasan. Ang Dios nagapamuhat bisan sa kapakyasan ni Adan o ni Eva. Unsa ba ang gibuhat sa Dios? Gisaad sa Dios ang Genesis 3:15. Hinungtong pa mo? Proto-evangelium. Oo, proto-evangelium. Gisaad sa Dios nga ang Dios magpadala o mulukat kanila gikan sa kasalanan. Busa ang kasaypanan dili angay nato nga sagmuyo sa punto nga mawad-an paglaom hinunga himuon ta kining abatan sa pagkat-on sa kaumuton sa Dios, abatan nga makabangon gikan sa kasalanan. Sa mga kasulatan atong makaplagan ng kasaysayan sa nagkalain-laing kinabuhi nga may kapakyas apan gigamit sa Dios. Kinabuhi sa mga tao nga may kapakyas apan sa maong kinabuhi ang Dios nagapamuhat. Pananglit sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 16, atong mabasa ang mga ngalan sa mga tao nga giasoy ingon nga kagikanan sa atong Ginoong Jesucristo. Atong mabasa ang genealogy of Christ, ang kaliwatan ni Kristo. Kung atong susihon ang ilang kasaysayan, sila may mga kapakyasan. Pananglit si Abraham. Si Abraham may kapakyasan sa paglimod ni Sarah, ingon nga asawa. Sa kahadlok nga patyon siya, kung mahibalaan, siya ingon nga bana. Ginitungod kay si Sarah, gwapa o kaibganan pag-ayo. Gani, kaduha kini niya buhata. Atubangan ni Paraon sa Ehipto, Genesis Kapitulo 12, versikulo 13 ngadto sa 20, o atubangan ni Abimelech, ang hari sa Gerar, Genesis Kapitulo 20, versikulo 2.
Atong masabot nga si Abraham nahadlok siya kinabuhi tungod kay gwapa siya kasawa ug kaibganan ang iyang asawa. Nakalimot na siya sa pagsalig sa Dios. Napakyas na siya sa pagsalig sa Dios. Nga kung magmatinud-anon lamang siya ang Dios nga nagsugod kaniya sa paglakaw gikan sa or ngadto sa yutang sa dili bubiya o dili upakyas dili magpasagad kaniya. Kani sa iyang mga kapakyasan, di pa matud-an man nga ang Diyos wala magpasagad niya. Gisalbar siya gikan sa kamot ni Parao. Gisalbar siya gikan sa kamot ni Abimelech. Kini maong pagsalbar taliwala sa iyang kapakyasan. So ang Diyos mga pamuhat sa kapakyasan. Si Isaac, sama o kapakya sa iyang tatay nga si Abraham. Gilimod niya si Rebecca, ingon nga iyang asawa. Tungod kay nahadlok siya ng patyon kung mahibalaan nga siya bana ni Rebecca. Ngano? Tungod kay si Rebecca, sama kang Sarah, guwapa o kaibganan. Mga na itong mabasa sa Genesis Kapitulo 26, versikulo 7. Si Jacob nga mo'y gitawag og sukaranan sa 12 tribes of Israel. Nakigalyado sa iyang nanay nga si Rebecca nga ilang ilaron si Isaac. Nga siya mao si Esau. Iyang ilisan si Esau. Aron lang madawat ang blessings ni Isaac. Mao kana ang atong mabasa sa Genesis Kapitulo 27, versikulo 5 hanggang 24. Si Jacob nakigalyado sa iyang nanay nga si Rebecca sa pagpangilad sa iyang tatay nga si Isaac, pinaagi sa pagpakaron ingnon nga siya si Esau. Arita ni Tamar. Si Tamar nagpakaron ingnon nga prostitute o pampam. O sa popular na termino, burikat. Nagpakaronin nun si Tamar nga burikat o nagpamagdos kang Juda nga iyang ugangan. Kini tungod sa iyang kapikal nga wala tumana ni Juda ang saad nga ihatag kaniya ingon nga bana ang ikatulog nga anak nga lalaki ni Juda nga mao si Sheila. Ihatag mahinubana. Si Juda magod ning saad ni Tamar nga, okay, uli lawot usa dito sa inyo, hulata nga muda po ni si Sheila nga ihatag ko ni nimo nga imo mabana. Ngano man na ingon niya na tungod kay sa kostumbre sa Israel, ang usa ka babae kinahanglan mohatag og liwat sa iyang bana. Kung ang unang bana wa makahatag og liwat, ang ikaduha nga igsuon sa bana niya mo mga asawa niya paghatag og liwat. Ug wa pa gyud kahatag liwat ang ikatulo. Samtang naapay laki sa panimalay mahimo na nga bana. Si Tamar, ang iyang unang bana, mao ang panganay ni Juda na si Er. Apan namatay si Er, tungod kay matud sa Biblia, way pulos nga pagkatao o nasuko ang Dios kaniya, patay si Er. Biyuda si Tamar. Karon kay wa mas anak, si Unan maoy ning asyong pagpangasawa ni Tamar. Nya karon si Tamar kay wa mabot kay mo is Ginoo patay pod. So karon si Sheila kay bata pa man, ingnan si Tamar ni Juda na huwat ito sa inyo. Kadakon usa nato ni si Sheila. Kadakon ni ihatag ko nimo. Pagkadako na ni Sheila, wala ihatag ni Juda. Tungod kay na hadlok si Juda na mamatay na po si Sheila kay kas kung bana si Tamar. Duha na gimurder ni Tamar sa mga anak ni Juda. So sa kapikal ni Tamar, nagpaaronin noon siyang burikat. Unya, niapon si Juda, ning patulong burikat, ning magdos.
Oh. O sa Biblia, giasoy nga si Tamar, usa sa mga kaginikananan sa atong Ginoong Jesucristo. Naapa si Rehab. Ang kining kan Tamar nga istorya sa Genesis chapter 38. Naapa si Rehab, nga giasoy ingon nga bulikatso. Nga himong usa sa mga ginikanan sa Ginoo. Mateo kagikanan sa Ginoo, Mateo 1:5. Na si Bathsheba, nga asawa ni Uriah, nga ginpanapawan ni Haring David. Una mahimong inahan ni Haring Solomon. 2 Samuel 11 verses 2 to 5, itandi sa Mateo 1:6. Tanan kini may mga kagahapon sa kapakyas apan gigamit sa Dios sa punto nga nahimo silang kabahin sa tawhanon nga kagikanan sa Ginoo. Punto mao nga bisan di ay sa atong kapakyasan ang Dios magapamuhat og kaayuhan. Nini gihatagan kita sa pagtulunan nga may mga kapakyas man kita sa kinabuhi apan maggamit gyapon kita alang sa kaymayaan sa Dios kung ang Dios mauna ang magpanglihok sa atong kinabuhi. Hinumduman ta lamang ang kabililhon sa pagpakigdugtong sa Dios diha sa pagtuo, paglaom o paghigugma kaniya aron maggamit kita niya nga iyang sa iyang kahimayaan, maggamit kita niya nga mapuslanon alang sa kahimayaan sa Dios. So agyo pagtapos ingnon ko ang kapakyasan nga gihulagway diha sa mga pagsulay o mga hagit sa kinabuhi, usa ka kahigayunan alang sa kabag-uhan o pagtubo diha sa grasya o kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang atong kapakyas mauuntay mahimong instrumento sa atong kabag-uhan o pagtubo sa kahibalo mahitungod kang Kristo. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18. Gani, mao kini ang angay himuong sukaranan sa atong kalipay tungod kay mauman kini ang magasangkap kanato alang sa pagdahutay. Santiago 1:24. O kiniusab ang magaugmad sa atong kinaiya, ingon nga masaligan, bisan pa magaumol sa atong paglaom. Roma Kapitulo 5, versikulo 3 ngadto sa 4. Nini akong panghinaw nga ang Dios magapanalangin sa iyang pulong nga atong gipawalatunan.